ay sa tanan. Ang gusto na makita ta ka ba? Mama ko na ginambugod. Tinood na gina. Na, gimingan ako kasi mga ba? Ansa man, hindi gamutos ako ba? Sige, sige. Lagi. Lagi. Sige, sige. Nya. Lagi. Ako na bala si mga nya. Oh, sige. Sige, sige. Hello, Ginny! Buwan kang animala ka. Si Jennifer ni. Dili si Ginny animala ka. Si amiga na ako sa una ba? Hindi lagi. Si amiga man ako tunang sa una. Kay pagtuo pa nun niya, mo tong kistorya na ako karon. Dili lagi. Sana man. Nay, mangudto. Di man tumao. Pisti ka nga ni Malaka.